Ay, day. Ma'am! Dito talaga sa lida mo kita na okay, ma'am. Ano? Ya! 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 Boom! Boom! Ha, nakatugog ko sa kanindot. Ising! Ising! Helen! Ay, ay. Nagkatimaho ko anda. Dili maayo. Murag na ay problema. Problema dito. Pasko na, sinta ko. Hinahanap kita. Paano na ito? Nagkagubot na pagkatoy-toy. Nakahatag ni mong dakong kahasol ka ng maong tseke. Tungod sa maong kantidad, giguba mo ang magtiayon. Kung siya na kayo natabo nila no? Amot lang. Anong ko ipang mutanon ni mo? Wa ko makasabot sa kong kagulingon la. Gabiir ko gihasol sa akong konsensya. Nahasol ka, yun. Kaya nagpagamit ka man sa dautan. Siya kay gibuhat sa banal ano? Ngadto siyang asawa. Kung sabay kalibutan ko, Kada kung sa nga ako nahimo sa iyong kinabuhi. tungod kay nagpahaylo ka sa dakong kantidad. Kinigong kwartala, dako lig mahimo na to. Magamit ni na to, inig Pasko. Niining kwartaha, pwede na natong pangitaon si Indelia. Ato nang daawon si Papa. O makapalit pa ta og lambing pagkaon. Onya, makapalit ba ni Ana og tambal sa imong kahasol? Ha? Katakban ba sa maong kantidad ang sukmat sa imong konsensya? Naglibog ko la. Wa na ko masayod kung unsay angay kong buhaton. Sunda ang mando sa imong konsensya. Uli ka na sa tag-iya. Mao ka na'y buhata. Aron nawa ang kahasol nimo og ingon man ang sukmat sa imong konsensya. Sayang magudla. Sayang. Anugon kayo. Mauna ni. Kung ma-inkas na ni, kwarta na maguni ba? Ay basta, iuli ka na. Iuli gyud. Og sultihi ang bana sa mong babae nga dili ka laki sa iyang asawa. Ako lang sa una-una o pag-ayo la. Basta ang importante, di ta magkalisod-lisod og pag-ayo. Dako di kwartahala. 25,000. Og doon na pa'y laing 25,000 ang moabot. Mausayang kayo kung ako ni buwian ni kwartaha. Ambot lang ni mo, Leo. Basta ang gusto ko, nga iuli mo ka ng kwarta, ha? Dili kwarta ang bilihlo nato ni kalibutan, ha? Goy, makatuo ka, Goy. Hoy, timaniin ninyo, ha? Dili na asawa ang papel ni Lea ning baya, kundi sulugoon sama ninyo. Ano ko taon, ma'am? Kinasal mo na sila Elia si Dungram. Wes, dili na siya asawa. Humadyan og ibi ang akong anak, si Ranil. Mahimo dahil na, ma'am. Bisag huwis tong ilang kasal, likod. Paminaw, ising. Minggoy. Mauni ang nahitabo, samtang nananaw mo og sini. Mga animal! Bangun dari bapak yang menuipun! Hoy mana? Balik din! Ay magdaran! Siya ba ang tingin mo na kung sorpresa? Ay hindi laki! Laki. Huwag ko laki.
traidor nga babae. Or, di man yung katuo mo ikaw. Nakatuo ka ito, boy. Murag dili. Unsa to? Di mo motoo? Ala, pamahawa ko naman din eh! Kung di mo motoo! Nakaduog mo! Pamahawa mo din eh! Kung di mo motoo! Tumo na lang kasi ko eh. O Ising, nakausap ka sa taas kung kundat ang babay. Hakuta ta na niya mabisting, ibalhin niya sa silong, servant's quarter. Uy, ano tingali na napabalhin ng palinis sa servant's quarter mo? Ano mo na mabuot ako, Ising? Lakaw na! Daling asa kung gisuko ni mo! Aw, maumot ka. Ah, sige. Ariwa na po. Hakuta ang tanan, gid ha? O, lagi. Hoy, Nicoy! Nakakita ko ha, nakakita ko! Anong nang imbabad ha? Katuhuan dili, tuo na lang aron madali. Pagtarong ha, pagtarong di mo silutihan ha. Ito no. Laruan na. Usa! Ikaw mingguya ka ha, di pa sakot ka ko mo ha? Nabalik kayo yung mga kanya, unsa kayo gi? Kitip-kitip, alang yung baba! Ha, unsa? Pagtarong! Tarong bitaw. Hiwi ba na ko? Bisit ka minggoy, bisit ka! Biskwit. Usa! Biskwit. Ayaw to! Usa! Biskwit. Minggoy! Biskwit. Ikaw! Minggoy, ayaw mo buhay ha? So, sa pension house, dahil ka na to gabi eh. Nagpahawas ko sa kong gibati. Aban hangtod karon. Wa pagyapon ko mawas eh. Naglungot-lungot lang yapon ko sa kalagot. Sa nadiskubrihan ko kang Lea. Muna, samahan mo ato tas inyo? Dili lang una. Ani lang una ta. Okay raman ka. Okay kaayo, Ramil. Malipay kaayo ko. Kung nahipaw ka pa lang, nga heaven kaayo ko kung naa ako sa imdol. Yes lang, Pauline. Ayaw hatagig malisya ang pagpaduol ko nimo. Nahibaw ko, Ramil. Nga magpakaroon imo kong imong girlfriend. Gusto kong mahibaw ka. Nga wa pa ko kawadi sa paglaom. Nga ang drama na to nga relasyon, mamahimong tinuod. Ay na lang pagdahom. Di ko makasaad nimo ni anak. It's alright! Okay, fine. Basta kay ako, dili ko magpakawa sa paglaom. Padayon akong kuktan kini. Sharo, di ka batiyon og kaluoy nako. Dili ko kundatan, Mrs. Mercader. Shut up! Og ikaw, Ising! Ikaw! Wa ka sweldohin din eh! Aron ka lang makiktabi! Hon! Babaeng daghan og naong! Babaeng mangingilad! Panghipusa ko no tanan ni mga bestiday! Hipusa! Naibaw mo ko ba nga maabot ra gyapon ang adlaw nga makit-an siya. Dili ko mohunong hangtod nga makit-an siya. Kaning kaumot biya, Monsieur. Pero isod-isod gini mong gisugo na mo. Pero ay lang kablaka kay amo naman yung papablis sa mantalaan, sa radyo, sa telebisyon. Sige lang day. Ug di sila mo tuon nimo. Nga wa kay sa